Dita mo itong ulit ah. Hindi mo ito. Manguli, dita. Manguli. Hi, May. Oh no! Ay, tao mo, pre. Wala ko magikuha ng Pirino. Tao mo lagi. Tao mo. Yung ito kasi mo. Oh, nagchinilas naman ganina. Ay, pre. Mura na. Oh, pre. Relax lang. Oh no! Pre, ato na ako ni pre. Unsa naman ka? Ano man, pre? Unsa naman ka, pre nga? Before ka mo dasma og chika, kailangan magpagwapo sa ka. Tarungan na mo tsura. Ay, tama di, pre, no? Kani, pre. Okay na siguro ni pre. Likod na be, talikod na be. Okay, okay. Okay. Okay na ka, pre. Okay na ni pre. Okay na. Tara, pre. Ay, kadali lang, kadali lang. Ano man, pre? Kadali lang, kadali lang. Na. Kana lang. Wala mo kay baho, pre. Mao gani, wala kay baho, but pasabot ang babae dili ma-attract sa imuha. Oh no! Kaya kailangan mapahumot ka nang maka-attract ba? Pahumot? Asa man naman ka-order ng pahumot, pre? Wala pa man ta naprobahan pero hulat-hulat lang ta sa link. Makapalit ra ta ana pero sa karon ayaw lang kayo og paduol, okay? O sige, pre, di na tayo mapadul, pre. Tara na, pre. Kadali lang, pre. Ano naman, good, pre? Tanawa ra ko na imong porma imong chanilas. Oh, dapat nagtatalon ka. Pagtalon. Nagchinilas ako kaya nagdadali mong tugod. Hindi naman siguro mag-matter siguro. Naunsa naman ka, pre, ang babae pe lovers of beauty na mura pod ang mga lalaki kailangan neat kay tatanawon. O tanawa ko dili kayo kunit pero ikaw may mag diskarte anang chika, ikaw may maningkamot diha ah. Yung sa amin ako ni pre, yung wala pa mo ko sapatos. Mabot ang panahon nga, ma-open na po itong TikTok or atong Shopee. Aw, nana dito. Mapalit rin nila sapatos, pre. Bahala ka na, pre. Matter ako, pre. Utang mo na, pre. Pre, yung pagkauwawi ang ato ang mga kalahi ba, naunsa naman ka. Pre, kailangan ni mo og motor. Motor? Motor, asay mo motor? Motor? Gibangking biya ako ito niyagin, no. Yung wala pa na ayo. Wala pa sa shop. Nagabungkag biya ang pisa to. Na diha tadi magkadimao, pre. Di magkapwede mo duol diha nga. Wala kay motor, nya nagchanilas pa jud ka. Wa pa jud kay humot. Unsa naman ka? Dapat formal. Mubalik na lang ta sunod adlaw. Dita mo tong ulit ah. Hindi mo ako. Manguli dita, manguli. Hi, May. Oh no! Ay, tao mo, pre. Wala ko magikuha ng Pirino. Tao mo lagi. Tao mo. Yung ito kasi mo. Oh, nagchinilas naman ganina. Hi, usay pangalan nimo. Marian Perino, dugi na dyan ko gusto makikita si Muha ba? Kina, pre, bagay na si Pirino. Ay, pre, napailain pamagya na. Wala na ko, wala na gyud na oh. Better luck next time na lang, pre. Magsayo na lang taog ma. Bye-bye, bahala ka diha. Tara, magsabay ta. Tara Perino! Sana,